everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Dagulkul sa Rihas. Gusto nta ko, ma'am, nga this coming birthday na ko, ato na ko i-held sa... Sa sikat nga hotel? Restaurant? Resort? You name it. And I assure you, matuman yung ka na iha. No, mami. Gusto na kong i-held ang akong birthday sa Aceras. Asiras? Yes, ma'am. Sa mga tao nga naalang magpuyo sa daplin sa Dan. Kada bang naa sa daplin lang sa mga establishments or buildings sa syudad magpuyo o magtrabaho? Unya at night, ila dayong iplastar ang ilang mga cartoon aron ilang ibanig sa ilang pagkatug. What? Gusto ko makatilaw sila sa itong mga lami ang pagkaon, mami. Especially ang mga bata sa Aceras. My God, Linda! Dili ka na mahimo! But why, ma'am? Daghan kay special nga bisita sa imong birthday. Kinsa man? Ang mga kasosyo nako sa negosyo, mga friends sa itong pamilya, mga dato, professionals, o mga edukado. Dili sama sa imong gingon karon nga. Oh my God! Asiras? I can't imagine. Mami, kundi naman lang gani matuman ang akong gusto nga ato held sa Aceras ang akong birthday. Mas may pang di na lang ko mag-celebrate sa akong birthday. Linda! Usay. Ganun ni ako din eh. Sakit sa akong naong. Gusto. Ginapog batay ko ni Sir Police. Hinungdan nga nagpayapan ko. Si Parts putol. Nahinomdom ko niya. Mahal di ka, Rina. Pinangga di ka sama sa akong anak. Binangga na sa kaayo ka, Parts putol. Gusto kong mapatid sa katapusan ngayon at tungkol ko ni mo, Mama. Mahimo ba? Papa putol. Kaluoy ni Papa putol. Nganong ang mga tao nga akong pinangga mamatay man. Ngano man. Ngano. Gusto na. Ikaw na. Di na ko mahilap pa. Dili na. Wa na ko'y gikadlukan ba? Wa na! Hunyungan na ninyo! Hunyong! Ayaw mo pagpatay! Hunyungan na ninyo! Hunyong!
Nagkulkulisap sa rihas, Warden. Agaw! Ilay accountant. Tulo ang patay. O pito ang angol. Bangag sa ilong. Wala kayo nabatayan, Warden. Agaw! Ngano, jail officer Serapio. Sukad nga gibuhian na to ang pag-umbutang ni City Jail. Ang mga inmates, mga isog na kayo. Ispisyo na kayo dugo. Pirmi namang magrayot. Hosto ka. Mga bangag sila sa ilong. Dili ka nga mabulyaso ini, Warden. O sa'y buto ay pasabot, Serapio. O tingali ba'y mupalag ng mga politiko. Ilabi na sa mayor nining siyudad. O ilabay tas layong gabit. Ayaw kabalaki ang mayor ang umang dagkong politiko. Ato sila. Unsa? Dili sila magkapanghilabot nato. Mo ba? Nga sa ato pa agaon, membro sa sindikato ang mayor nining siyudad ug ang ubang mga dagkong politiko. Oo, Serapio. Apil sila sa payula sa sindikato. O dili kay kanalang. Sa panahon silang kandidatura, sa panahon sa eleksyon, full support nila ang sindikato. Ilabi na sa monetary o guns. O di ay, mo din kahit epidihon sa eleksyon. Safety ta kanunay, Serapio. Dili ta mahilabtan. Murat tagbao nga giitsa sa tubig, bangag sa ilong! Ay, tode, Warden agaon. Ang tuntong sisiano. Mapuksanon kaing makisulti nimo? Uy, mao ba? Unsa man, pasudon din sa imong opisina? Tingalig may nindot siyang balita lang nako. Sige, pasud na siya. Karon dayon, agaon? Bangag sa ilong, karon dayon! Ah. Warden, lingkod siya no. Lingkod dayon, tiguang. Dili na kinahanglan pa, Warden. Diretsuhon ta na lang ka sa kuntoyo ni mo karon. Adi ay, unsay balita? Sayod kay Warden nga usa ko sa mga nag-unang binilanggo din sa City Jail. Mang suhito na kay ko sa mga panghitabo din gikan pa kaniadto sa dili pa ikaw ang namunuan din Bangag sa ilong! Diretsuhan ang toyo mo siya, no? Warden, wa ka na ba lagi himuong aksyon bahin ni mga nanghitabo sa City Jail? Siya, no? Ladlad na kayo ang dugas. Pirmi magrayot ang mga binilanggo. Daghan na ang nabuang sa ginadiling dugas. Mao ba? Padayon ka pa balang gihapong magpakabutabungol, Warden? Lihok na yung taon. Bangag sa ilong! Gimanduan ko nimo, ha? Hilas tiguang nga. Naarani mo kung saan ni mo pagsabot ang akong gisulti. Basta kaigo lang kung nagsultis tinuod kung nakita o nadungog dinhi sa City Jail. Kanya hayrang hangtod karon siya, no? Wa ka paghihapon mahatagi og parol. Kana tungod sa imong pagkamahilabtanon. Warden, bangag ka sa ilong! Jail officer Serapio, Warden agaon. hipusan ng kwanggol dako. Ibalik siyang halwa. Sama sa langgam nga saag. Bangag sa ilong! Dere na tiguang. Lihok na yung taon, Warden. Maluoy ka sa binilanggo. Bulungnot ka bagyan. Dali ya! Dali! Bro! Ibalo di pagbalik. Misakit la akong mata nga nabulhog si Rapio. Bangag sa ilong si Siano. Abi ko may nindot siyang ibalita na ko. Relax lang, Warden. Agaon. Ang puso mo. Relax. Puti. Dali ra. Uy, nas puti. Na patong dinis akong paa. Ano mahupay ni akong dughan. Na. Dalian. Kaparaig si iring itom ni mo, Warden. Puti lagi na siya. Ay. Dili si Itom. Putigon! Mo man kayo mong gusto.
Puti. Binasang makahawak ni mo anang iri nga agaw, no? Ano, mura man kag naghawak sa imong uyap. Ay! Pinangga ko si Puti. Ako ba agawon? Nibong lang yun ko. Ngano bang pirmi man kang magtinil og iri nga lubos itong unya? Nganla ni mong puti? Bangag sa ilong! Ayaw lang pangukit pa ng butang nga si Rapyo. Di na importante mahibaw ka, nagkasabot ka! Oo, Warden, agawon. Patik. Uy, cellphone mo agawon. Kinsam ka ding nanawag. Naipangaan nga meristo agaw, no? Mayor ang nakabutang, eh? Kinsa man ni mayor sa brigada o mayor sa syudad? Ambe! Klaruhon ta ni agaw, no? Nay. Mayor? Oo, Mayor, ako ni. Si Warden. Karon dayon, matuman, Mayor. Kape. Ang Mayor nga naman? ang nanawag na ako. Nga naman, agawon? Ano man. Wa pasab ko masayod. Usa ba na yung tuyo? Bangag sa ilong kadaghan yung pangutana. Oy! Lekaw noon! Andaman si Kanan! Patuon ko sa Mayor karon dayon sa City Hall. May importante may parisultihan. Uy, usa man ka? Kana ang gusto ko sa mga masayran, si Rapyo. Bangag sa ilong. Natinuod magka nga akong duda, Warden, agawon. Ngayon sa? Nga ilisan ka isip jail, Warden, hining city jail. Bangag sa ilong! O sa itong kisulti mo? Ha? Ako ilisan isip jail warden? Ning city jail? Bangag sa ilong? Ha? Mo ba ito'y kisulti mo? Ha? Nagkomedya lang ko, agawon. Komedya? Komedya? Ha? Gusto naman ko. Uy, laming komedya, ha? Pasado ako, agawon. Ikaw na! Andaman na si Kiran! Bangag ka sa ilong, si Rapyo! Bangag ka sa ilong! Niya na ta sa City Hall, agawon. Mao ba? Uy, giinggan sa mumugunang daan imong armas. Nangandam lang. Sa unsa man, Warden, agawon. Musipyat kini ang mayor ug matinuod ng iyong pagduda nga ilisan ko pagka-jail warden ug ilabay ko sa iyong dapit. Bukan ko gid siya siyang Unsa? ug posible pang maapil kang animala ka. Anong apel man ko? Bata ka kagyawit mo nga ka? Bangag ka silong? Warden, agawon. Dini ka lang, ha? Dini ka lang. Ayaw gid paglakaw. Nagkasabot ka. Warden, Ato na ko. Ito na ang Warden. Makikita na siya sa mayor. Unsa ba kayo ng presultihan? Naintriga kay ko na. Di magudsagad nga ipatawag siya sa mayor na ng syudad. Warden, agawon? Nabalik ka na diya. Agawon, natinuod ang akong pangagpas. Patay! Ibalhin magatas iwahig ini! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.